Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Usa ka adlaw ni ana si Tomas nga gikan nagkaduha usa sa 12 ka tinun-an. Wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Hesus busa. Gisugilan siya sa ubang mga tinun-an. Nakita namo ang Ginoo. Si Tomas mingon kanila, "Gawas kon, makita ko ug ikatapion ang akong tudlo sa inagian sumalansang diha sa iyang kamot ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako moto." Human mo labay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak ug nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha si Hesus ug mibarog sa taliwala nila ug mingon, "Mainyo unta ang kalinaw." Unya mingon siya kang Tomas, "Tan-awa ang akong kamot ug ikapa kini. Ikapa usab ang samad sa akong kilid. Tuo ug ayaw nga pagduha-duha." Si Tomas mingon kaniya, "Ginoo ko ug Diyos ko." Unya mingon si Hesus kaniya, "Mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan ka tumutuo bisan wala makakita kanako." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.